Straight to the Ato point. sa balikan may Radyo Man Paul Lauro sa dugang report ron. Kini maong pulis niresponde ni Islam mahigala kay doon na may alarma nga ang gwardiya giilugan og armas. So nagduda sila tulis ba kani or unsang hitabo nga naman nga nailugan og armas ang gwardiya. Mamo gunay tan-awon sa mga kagilaan. Unsa man ning gwardiya kanana ang alerto sa itong panahon na o nagtugtog sa itong panahon na ni Store, gaduka-duka mo na nailugan o pusil, o alerto sa itong panahon na, nga sa mahitabo So, nailog. Pagkailog, gialarma nga dunay nakailog o pusil, nagtuos na po mga higala nga tulis magkani o ron sa ba, amang anggulo kay punshap magkani. So, naresponde ning maong pulis, kauban po ning taga BGMP. Nainani mahigala nga armed person di kumpiyansang pulis kibong responde. Kaya doon na may armas. Ambot usang hitabo mga higala no? So, kini naba na yung audio dong, pag-responde na sa mga polis dong. Ato sa kuno ipabati dong, santang kuan. Sige, gamay lang. Okay ni? Abot ang SWAT. Ano pag-responde sa SWAT? So mo yung atong file video kagahapon, no? Ang SWAT team maoy ni responde na pagkahuman. Pero naulahin na ng SWAT day. Kuyawa pinusilay na sa merkado. So napatay ni mahigala ang maong tao nga nangilog og pusil. Pero napatay po ng pulis. Okay, gamay lang kayo mga kaigsunan ha. Atong balikan si Radyo Man Paul Lauro. Okay, Paul. Mo na hitabo Paul. DYHP. RMN Report. Kawan Radyo Man Attorney Robel, makita niya sa atong video, atong gisain niya sa sokmid nga medyo late na gamay ang atong SWAT nga ni abot dito sa scene kay agba naman silang tuha, no? Ang pulis, unya ang namusil sa pulis, unya kanang nagbarog uniforme BGMP, mauna lang na ilang pangutana sa SWAT sa unsa nga itabuan, no? So ang atong pulis gasandan wa gani makarga og ambulance, murag makaingon ta nga murag dili pod ready ang medical team dito sa Danao at Attorney Robel kay di makagiangkas na lang ang pulis sa motor. Kataliwadan Attorney Robel sa driver o sa ni sakday niya diri sa Luyo, no? So looy kayo ang sitwasyon tinuod kay why medical team nga nakaabot sa dayon sa area pag so unsa itabo Paul gikan sa Luok Paul asa man napit ang Luok kumabot na ta gikan ta sa Cebu City mabot ta sa Danao City Hall kung matong himuon nga reference point Radyo Man Paul o sa mana kana na ang padong dito sa Carmen or di pa takabot sa Danao City Hall o gikan mag Cebu City Attorney Robel di pa kakabot sa proper Danao City ang Luok anang ngay murag rotunda kanay di Attorney Robel kana diha o nay mo rotunda o niya nagsangam na diha nagway ba gusto oning sa daplis dagat kalang mga baligya diha nga kanang pinapanan. Okay. Unya gumari ka suwa na island diha, Center Island. Luhok siya po na sa Attorney Robel nga mulagbasa siya dito sa poblasyon Danao City. Lagbas ka po na pero panalitan og muadto tas parokya ni Father Salo, kandado. Ari tagi sawa, di ba kanang nagabutan nang murag na ay murag rotunda diha. Nagsanga ang kalsada. Kay bukid man Attorney Robel, pabukid man na siya. Padong na dito sa Ibo Danao, di ba? Ibo, bukid. Ala ka diha agi mas dool siya diha kay sa muari ka diri anin dapis dagat mo tuyok pa makalayo kay tuyukan. So diha siya anin do toldo la kay mga hinahinay lang kakliya di ka bulot kay mo kasugat-sugat ng mga tricycle og e-bike og tricycle diha ang dapita. So mana diha ang barangay Luok unya kini unsyat
Naagin ni diri dapit-dapit lang kuan di ba kakasud diya ba? Di ba kakasud ang iskinahan nga nagfanga? Kinig punsyap sa luok, nara ni diri aning entrada nga bahin. So layo-layo yung ginagana na Attorney Rupil, kini si kuan, kini si Katipay, RJ Agravante Katipay, no? Kasi nga na RJ Agravante Katipay. Oh, Agravante, 24 anyos, taga Salamanca, Tubuso, Negros, Occidental, siya Radyo Attorney Rupil. Wa pa na ko mapunta nag-asaling address ani niya di adapit sa Danao, anong naabot ko di siya. So, dagan siya, kabit-bit siya sa arma sa kwardiya, niresponde rayon, kining atong sakop sa BJMP o si Patrolman Mark Gomer Amancio Ornopia, 27 anyos. Danao City Police ni siya nasakop. Kining maog police. Unya, nagsulong po niya, kining atong sakop sa BJMP nga si Jail Officer 1 Reggie Oviedo Ornopia. Murag iya na siguro ng pariente, no? Unya, nagsulong sila. Sus, nagpabuto naman ni Attorney Rupil ni si Kuan. Naigo man dayon niya si Patrolman. So, tumba si Patrolman. Mato pagkita ni Jail Officer 1 Reggie, natumba na si Patrolman. Bila po siya, matong naubo po ding suspect Radyoman Attorney Rupil, no? So, tagtaod man, no? Aman yun niya ambot ambulansya, gikarga ang atong pulis sa usa ka motor, no? Asa ang picture, be? Na picture names, gikarga lang tawag motor ni. Oh. Kani katong gikarga sa motor. Kani mo ni taon, sos Ginoo ko nasa tunga. Oh, gipataliwan alam siya Attorney Rupil, okay kay ba? Why ambulansya dayon nakaresponde sa hitabo, no? Basig nagbiyahe po sa Cebu City kay naghala tulong siguro duha ba ambulansya dala pero magbalik-balik pag nagatong pasyente sa Cebu City po basig gaaslan po mga so gibaw nila wa karga na lang nila pulis ila na lagi palingkod mura ra karon dili pita nga pagkaigo ba pero subo palandungon patay gid sa pag-abot sa ospital. Pila ka bala ang naigo na tama ning pulis Paul? Kani si Patrolman Ornopia, wa pa ta kapangutana pila yung igo niya, pero ang buto, diha to nakapabuto raman ni kausa ang suspect Radyo Manatone. Murag na antimano lang yun. Naigo lang yun dahil si Patrolman, murag uwa siya ka-anticipate o tago makadaan. So at least kini nagdaldali na lang siguro sa tanaw na dugay pang ambulansya, gisakayan lang motor Paul. Ditso-ditso na lang dayon. Kasi available nga motor diha. Kabayo sa motor Attorney Rupil kay di ba na mahutag motor diha sa poblasyon ay ang gilok nanay kun isangko naman diri sa Rizal Street sa poblasyon na Danao City, no? Okay, itong klaro na kay mato pa sa report, pinagi ni Arnold Bustamante atong police beat reporter. Naagtang ko na ni Paul o sa gabuto lang naagtang dayon so antimano dayon? Okay, ang yan dugo Attorney Rupil diri dapit siyang no? So moto isulti unya o sa may trabaho ko na ni kining nganlag RJ Agravante Katipay ato klaro ko kay basig sharpshooter ni basig man tirador gyud daan kay ano nga igo man yung agtang Paul tingali og kana yung sharpshooter gyud siguro ni or natapangan na sa siya ni siguro nga pagpabuto niya natapangan niya na igo yung agtang. Na Attorney Rupil ang gihimo ron sa atong kapulisan sa gawas nga ila na nakuha ang kagikan ani basig na ani mga parente dalaw di ba kaniti gihimo na diha arma sa Danao Attorney Rupil kay haniti man sila mo punting. Okay kana ha tanaw ha pagka nisukol sa pinusila is police naagtang ka dayon sa kabuto lang. Sa kabuto nya na kita rin sa pagkaigo ba agdungoy pakita diha sa to picture nagdungoy in taon ang police no nagdungoy na kaingon ta wala na magyuna kad siya no yung naman na sa to tanawon sa background na sa trabaho na niya basin og tirador na daan gun for hire ba kaning daan now kini ni ang unsay trabaho na niya las Danao kining mga nakapusil bata kining mga pulis bata para ba sa nimang pulis Paul? But City Onions pa yung taon na Attorney Rupil no kini si Ornopia Patrolman magapa yun kwanta yun kailangan risko pa yung kayo nga naman sa iyang training Attorney Rupil. Bebe ato pakita sa naong ni Ornopia be asa to names ang naong ni Ornopia kang buhi pa names. Nada names atong ipakita be para ma-describe na to sa kwan kani mo na pwede ma-zoom kwan mao ning pulisa sa buhi pa no so siya man ni responde dito unsa man ni nagmotor ni siya Paul?
Ginuklanay rin sila dito, Atty. Rapil. Kuhan lang ba? Katulay ba, ginuklanay lang, running lang. O niya, mato, maragwa siguro siya sa lipod. Pero kinikong diri, ining na itabuan na nila, crowded kayo na siya na area, Atty. Rapil, no? Okay. Mga tinda-tinda, silid-silid. Mga na yan dagway, no? So, okay, so, sa dihang napusilan siya, kay siya mo inikot sa alarma, no? Ang kinini ang iyang kauban saan Ornopia sad kining BGMP nga mo nakapusil pod atong suspect. Si Jail Officer 1 Reggie Obidio Ornopia mga po ni apelyido Atty. Rapil sa atong naibawaan sige. So ansaman pila ka bala ang nitama dito pod sa suspect? Wala ta ka pangutana gyud sa ato ka pulis alog pilay gibuhian pod nga buto ni Jail Officer 1 ngadto sa suspect, no? Unsa may iyang armas gida ni Jail Officer 1? Pistol ang atong naibuan, Atty. Rapil. Kaya og palalitan na igo ni usa ka bala pod mga subshooter ni mga taga-Danau kumahon. Daghang kasi mga pusil po ng taga-Danau pol. No, Atty. Rapil, no, hinon kini ilang mga profesyon undergo man yun sila shooting competition usahay, no? Kini may na BGMP kini pulis pero kini pong nakapusil tanawon nato ni unsa may background ani basin og daghan na po ya TP ani niya siguro. Basig kuan po ni hitman, no, kay considering ang iyang kagikan Atty. Rapil taga Tubuso ni Cruz. Tanawon ni background ani Paul tiyali og daanan ning gun for hire ba ka basig NPA ni kani adto or Sparrow unit ba kani or unsa ba kani daan nya uman ni ani abot ni Cebu. Tinoda, Atty. Rapil, mao ni ang gihimo ron sa atong kapulisan, gi-background check nila kini suspect si Katipay, nganong iyon anak siya ka tingigo ba? Permiro niyang pabutot, naagtang na yun intahon, kini si Patrolman Ornopia, no? Pagpabuto niya, kuhan, unsa mang armas sa gigamit, Paul? Ang armas ni sa gwardiya, pero wala ta kapangutanag. Sa ikot ang gwardiya, maka-issue ba sila 9mm Atty. Rapil, no? Revolver, pinaka-gamay nga isyon nila revolver, pero napoy na hindi, wala ta kapangutana. Sa ato tanawon, kaya ka na pagkaigo niya, God, lahi man og kag revolver, lamas lahi man ang sight sa revolver, mas dali maigo, pero pistol ang gigamit, unya na igo, God. Medyo sharpshooter gining tawhana. Kunood na, Atty. Rapil, kuhan dyan siya, anitigod siya mo kukot og pistol manggani ang iyang nailog sa gwardya, no? Kani sa siyon ta sa ning gwardiya ano na ilugan mo sa ni pusil o ba ni magduka-duka o ba ni matug ni o unsa ba kang hitabo No na daghang investigar no na Atty. Rapil, no dili lang kay kini ang pagkamatay nila kining gwardiya kanong nailugan sa pagkitabo unya kanong nangilog kuning tawala unsa may nasod sa utok ani Katipay, no baka nimo tuyok ang utok ani or laayos. Di ba kani kay bunshap man basig tulis ang iyang tuyo or naiyabag lang iyang utok nakalit og pangilog og pusil. Pero da Atty. Rapil, no so investigaron ba yun sa ato nga kapulisan dito par pati ang ilang gihatag nga initial nga detalye ining maong nga inkwento alas 12 pasado yun sa udto, no udto yun Atty. Rapil buto-buto dito sa lugar matong pila ganit na to ka mga parinti na nawag sa dato like may bawa po dato ani. So man atong pag-recap dining maong insidente Atty. Rapil sa dakbayan sa Danao kanyang radyo man Paul Lauro DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide. Atong takna may gala sa 6:51 na sa Manuban karon ning atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Atong pagtagad may gala tig pasusi dito karon sa tong kauban kay atong susihon nig unsa gi aktual nga nahitabo dito mga kaigsunan dito sa kining gwardiya nga naman ning gwardiya na ilugan magpusil mo na di basta-basta na magdadag pusil diha ni store labi pa og kuan kay lisod kayo na iba na ilugag pusil una yung kag pusil sa imong pusil kanin giilog ang pusil sa gwardiya mo'y gigamit pag pusil sa pulis so diin man ang gwardiya ni human sa giilugag pusil kining pulis o ang BGMP mo'y niresponde